Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa 8 na kaadlaw ang bata gihimo ang seremonyas sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng mga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagkamanluluwas nga maoy kahulugan sa ngalan nga Hesus, maoni ang gituman ni Hesus dinhis kalibutan. Pero di sad siya katuman sa iyang misyon kunwa say taga dinhis kalibutan nga ni cooperate niya aron mahimong tawgon natog co-saviors or kauban sa pagluwas. Ug ang una niyang partners sa pagtuman sa iyang misyon mao ang iyang mga ginikanan, si Maria ug si Jose. Kay si Jose si Maria wap ang musugot nga mamabdo siya niya nganlag Hesus inig anak adi gyud mataw ambot na mupili tingaliglain o niya usaraman si Maria raman maoy gipili sa Ginoo nga maandam immaculate di musugot si Maria ambot pila na sad ka libo ka tuig una na sad mataw ang bag-ong Maria. Pero kay ni cooperate man si Maria, perting ninduta, hanoy. Nya si San Jose ni aksyon man tugbiya, kung nipadayon patugbiya si Jose, si Maria, mabdos, waybana, sa balaod sa Hudiyo, batuon siya hangtod mamatay. Adi, sad matawag yapon si Jesus, patay siya diristiya ni Maria, kuyog silang Maria. Nisugot man sad si Jose nga ingon pangasawas Maria ayaw kahadlok ni balik si Jose gipangasawas Maria anataw yun niya pag anak na dito sa Bethlehem si Herodes kay nangita man ni Jesus sa bata nga nataw nagsugo naman siya mga sundao nga pamatyon ang mga bata nga 2 years old atong dapita. Pag ingon Diyos anghel ni Jose, dadaning bata o ganginahan, pangagiw mo nga tos Ehipto, karon gyudayon. Butang na to, mga alas 12 tos gabi Ditso gyudayog hipo si Jose o si Maria, sugot Diyos anghel, lakaw dayon tungang gabi baktas anang desierto, padong nga tos Ehipto. Beka mo kuno be, pukaon mo tungang gabi ingnon mo, biyain ang inyong balay. Kaya ang gustos Ginoo patuon mo dito sa uslog. Kasawan, manghipos dayon mo o maingon mo, ugma na lang, uy, nganong karon manggidayon? No, kusog makita ng unya-unya. Bihain ang imong kabit. Isa, unya na lang, Lord, di pa ako ready. Kana ba kusog kita na ba? Ugwap ang musugot si Jose pagkakaadlawon na naghilak nga ang mga bata, ang mga ginikanan, sugod na magpinatyanay. Ugwap ang mulakaw dayon, porting pataya. Di ba? So gakinahanglan si Jesus og mga
co-saviors, mga kauban sa pagluwas. Na karong adlaw kinsa may iyang gitawag nga mahimo niyang co-saviors. Karong karong adlaw. Kita nanimba. Una ning nagwali. Unsa may giingos Ginoo nako? Pagwali ugma ha para maluwas ng mga buangon nga nanimba. Niwali nako. Di nakatabang nako sa Ginoo. Ang Ginoo sa ron ingon sa ron ninyo, paminaw mo ha sa giwalis pare. Haron inyo sa nang ipaambit ngadto sa inyong pamilya basin pag maluwas sila. Onya kay gaduka-duka man ka, ana man kaniya, ana. Mahimo kang co-savior. Dili, na maminaw. Nya inig paminaw, unsa may sunod? Mutuman. Muna si Maria, kusog kaing mutuman sa sugo sa Ginoo, si Jose kusog kaing mutuman, ilag yung natabangan nga si Jesus mahimong malampuson sa iyang misyon sa pagluwas. Bisan gani sa paglansang ni Jesus sa cross, part man to sa package sa salvation. Si Maria, wa naman sa Jose ato, patay naman. Si Maria gyud ni unong ni Jesus hangtod ngadto sa tiilan sa cross, hangtod sa lubnganan. Si Maria ni suporta gyud ni Jesus, gituman gyud niya unsay misyon sa kaluwasan. Sa unang pagbasa, niingon dire si Jesus aron makaluwas, gihubo niya ang iyang pagka-Dios ug nagpuyo siya isip sulugoon. Mao kuno ni ang atong kaning gitawag og pattern sa atong kinabuhi. Matod pa din sa unang pagbasa, kung mao kana awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha, pagpanghambog hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Nya niingon din siya, angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha kaniya ang kinaiya gayod sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Kana bitang magpakaginoo ta, lingi ay mong tupad. Ing nasa inyong balay dili ka magpakaginoo. Lingi ba imong tupad ba? Ing nasa inyong balay dili ka magpakaginoo. Kana bitang mangusi ka, manghapak ka, mangasaba ka, nagpakaginoo na kaana. Di ba? Kanang libakon ka, o niya, tubag dayon, suko dayon, nagpakaginoo ka. Pero si Jesus, wa gyud makigtupong sa Ginoo. Sige lagsugot sa Ginoo. Nya matud pa diri, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nagpasugo si Jesus, motong ningon siya, nianhi ko aron dili sa nianhi ko sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Nya napag-ispan, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Kana bitang mosugot ta, mahimo daytang co-savior sa Ginoo. Kana bitang moalagad ta bisag patyon patas atong gialagaran. Nahuna ako kamo mga asawa, alagad mo sa inyong bana, nya ang inyong bana magsigig kulatan ninyo. Unsa man, mubuwag o dili. Diba? Sige kag alagad, gabinuutan ka, ang imong bana, siging bisyo, suyo pa, pangabit pa, iniguli, gamayng bikil, kulata dayon. Unsa man, buwagan, dili. Kung gusto kang mahimong kauban nga manluluwas ni Jesus, magsige ra jud kang ingon, mauna ni ang kaluwasan.
Lobo din imong ngipon. Pero ikalubo sa imong ngipon, ingon din ka kaning pagkalubuas ngipon, makaluwas ni. Di ba? Patiran ka, bali imong gusok, kaning pagkabali sa kong gusok, makaluwas ni. Di jud ka mubuwag kay kauban ko kang manluluwas. Og mao na makalahutay jud kas kaminyoon hangtod sa kamatayon. Pero kanang mga kuan, kanang mga buangon na magpakasal dinhi, oy, gamay lang singhag, gamay lang kasakit, buwag dayon, mao na sila yung mga tao nga nakigtupong sa Ginoo. Muingon di na nauso martirdom oy. Sus. Mao ba na giwaling padersyano? Atuom sa kanang padersyano, utrom sana. Sige mo lang nagpamaligyag slat, sige mo lang pangwarta. Ana, tuom ka ng pariha oy. Naong ana, mutlang. Ana. Di ba? Mao na isultis mga buangon. Pananglitan ron ang imong anak, si aw kaistanan, tapulan pagyog kayo, adik pagyog kayo ng cellphone, unsa man, kasabaan o dili? Sige, kasabaan dili. Oy, dili sulugoon ko ka. Magpakasulugoon ka sa imong anak. Nya naaday sulugoon mga sabag amo. Ha? Naisulugoon nga mga sabag amo? Ningon ko diri si San Pablo. Pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Sa ato pa, ubos gyud ka ang imong hunahuna kaysa uban. Sulugoon ka sama ni Hesus. Ginoo siya nahimo natong sulugoon. Unya kun imo nang buhaton, di jud ka kapangasaba sa imong anak. Magsige ra jud kag ingon, alagaran ko ning akong anak nga adik sa cellphone, makaluwas ni. Imo ding lungagan, ana, andaman ni mog snacks, ana. Nya magsige pa jud kag paningkamot nga makakwarta ka para mapalitan nimo siya bag-ong cellphone para mosamot jud ka adik ba. Ana. Dili oy, wa kay tumong nga imong palitag bag-ong cellphone kung dili imo siyang alagaran sa iyang panginahanglan. Misteryoso kay ni mga igsoon ngano man mingon ka unya pader alkansi ta nya unsaon pagkaluwas mosamot kabuang ana si Hesus sa dihang gikulata siya wa siya mo reklamo ingka nya mag-anad lang na di oy di gina mag-anad kay ngano man namatay man si Hesus. Pagkamatay na ni Hesus nang luhod hasta ang senturyon miluhod sa yuta. Labi na gitong pagkabanhaw ni Hesus, ang mga buangon niyang apostoles, labi na gyud si San Pedro, si Judas naghikog, si San Pedro na bag-o, mihilak og maayo ug nagpakamatay sad para ni Hesus. Sa may pasabot ani nga sa matag tuman nato sa sugo sa Ginoo dunay gahom nga mogawas nato aron pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Ang asawa nga magsigig higugmas bana bisag kulatahon moabot yung panahon nga ang bana mausab. Nahitabo na ni Santa Monica, ni Santa Rita ug Casia. Ang anak nga buangon nga sigihan lag higugma sa inahan ug sa amahan moabot yung panahon nga mahimo ng buutan sa mas nahitabo ni San Agustin. Hindi man mo, mura mamugwa malipay. Mura bag ang inyong naong Ginoo na bugat na nog maayo. Halano. Pero ang mga anak nga sigihag kulata, ang mga anak nga kunuhay gidisiplina nahimong mga buangon. Maunan oy leader aning mga sororities, fraternities nga mga buangon kay tanan sa atong katilingban. Murag mubawi ba? Sukol na ikadako kanang inyong mga anak nga inyong sigihag yaw-yaw, sigihan yung kulata, inig kaabot na sa panahon nga mao na nay nagtrabaho, nya kamo mga ginikanan, mga tiwasuno na mo. Lambahan mo sa sira ana, yaw-yawan mo, nganlan pa mo gahig kadaghas mo kumpisal nako kasaha ko pader ngano man
Sige jud ko pangasaba sa akong mama, di jud ko kapugong. Nako ngano man, siya diabetic mo na siya pader niya, naitambal ba, di mo tarong og inom, ikahibaw na ko pader, ako gyud siyang yaw-yawan mo, hilak ko sa mama, di jud ko kapugong pader. Nako giunsa man kas imong mama katong gamay pa kansa, yaw-yawan sad, latoson sad, nako ani bawi nakakaron. Kusog sa kisang moingon, gahi ba ni mug-o ma? Ingnan ti kang ayog inom anang soft drinks, mo inom jud ka, gahi ba ni mug-o? Mura bag ikay mo gasto dinhi. Ito ana, ang katong version sa iyang mama sa unang gamay pa siya, mauna sa iyang gigamit para sa iyang mama, nako hala, maimpirno na ra ba ka ana? So nya unsa may buhaton pa din ako, painag daghang soft drinks imong mama, sige lang jud painom. Nawa, di ba sunod tuig patay na na. Wa na kayaw-yawanan, malipayo ng mamatay, santo sad ka kay imo manggipatay ang imong garbo. Di ba? Naku, pila na may edad si imong mama, siya, si tinta na kape, naku, awa na, tiwasuno na na. Ayaw na lang napadugaya kayo. Di ba? Si Kristo gani, 33, patay na. Kana pa bang imong mama si tinta, imo pa ginang pugnan-pugnan? Ako bitang mama sa una, diabetes. Sige, hanak ko giyaw-yaw. Kay mo inom yung soft drinks, kawat-kawat yung kaon anang pan. Hangtod na gangrene na ang tiil. Putla na ko tuhod. Unsa man ka ma, putlan na naman ka. Resulta naman sa sige ni mong kaon. Unsa naman paputlan. Ingos mama, ay paputli. Nako, sige, mga 2 months. Impas na ka. Ingadis mama, amay no na, haron magkita, mis Ginoo. Wa kaabot og 2 months, o sara kabuan og tunga, patay dayon. So, lingawan no na mo. Nga naman, sige na malamig hisgot barti Ginoo. Samtang nag-anam siya ka-deteriorate, sige lamig istorya, bahig langit, bahig impierno, bahig Ginoo. Kaya na mamig, gaapong mami niya. Nakahibaw mami nga hapit na siyang matay. Di aligri nun kistanan. Mga tawa pa mi, kalit siya kakuan. Kumatos, maghagok na lang ba? Napatay na ni mama ani ron. Ana, ikataw-tawran mo kalit og mata. Igmata ba lagsik og mayo? Unsa man gamay? Kuan, kuyog mi sa Ginoo. Gidako niya ngadtos kakahuyan. Giagak ko niya nako. Lisod kaglakaw sakit na imong tiil. Giagak man ko niya. Layo kay mi giabutan ngadto. Nya giguto man ko na, gipapauli ko niya. Kaon sa ko gamay, kaon sa namo. Sa balik man turong Ginoo, iya man kurong dadog balik kay adto naman sa mi manuroy nako. Ako anya maha kana ganing ingnan niyang Ginoo mah regards. Siya akong ingnon. Pagsunod piyong sa mata, anay hagok namatay na Ginoon. Uli. Anya mahadlok dit anang kamatayon. Nya musangko na lang kita sa pagyaw-yaw, pagpangasaba. Ayaw. Mga matay ratang tanan. Pero naatay manluluwas si Jesus. Naay pangalan nga makaluwas sa tanang mga binuhat. Ang ngalan nga balaan. Bugtong ngalan nga makaluwas. Ang ngalan nga Jesus. Kita usab, mahimo untang mga kauban sa pagluwas. Mumarka unta sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing nga kita mga manluluwas kauban ni Jesus. O nga makita unta ang timaan sa ngalan ni Jesus, isip manluluwas dinhi sa atong mga pulong o sa atong mga buhat. Kinibitang nagsigig palit og slot nato, di pa lang ko ka-update karon. Mga manluluwas ni, kada nako kabasa, pader palit ko usa ka slot. Niya nasad ang manluluwas nga ngalan ni Jesus. Salamat Dios, salamat Ginoo. Nang ma-update siguro ni nato karon pang mga Huwebes kay holiday pa man gud gahapon, basig mabasa nato ugma, ma-update nato ang tanan. Pero dako-dako na taghalin nang padayon lang mo palit aron mahimo mong co-saviors of Jesus. Pero ay sa mong patakag palit kay bas hatag sa kwarta kay naara ba sa mga scammer karon, ubay-ubay na gina sila. Kay sige maguta din higdawat og donation, so daghan sa kay naghimog mga fake account diha sa social media nga gigamit akungan. So tan-awa lang gid ninyo kana bitang i-post nato sa atong kaning online nga misa panahon sa offertory, igkantas offertory, ma-flash man na diha ang mga
ngan account numbers, GCash account, contact numbers, kana lang gyud sunda. Kuan lang na ninyo i-screenshot nya mo ginay tan-awa inig padala naa gani laing account number, lain nga contact number, lain nga ngan bisan pag magamit pa na sa akong account nga Padresiano ayaw gyud og hatag. Diha ra gyud anang atong i-flash panahon sa offertory aron sa makaluwas gyud ang inyong ihatag, dili mapunta sa mga sa tawag ana nila kanang scammer, mga yawanon nga mga tao. Ana no? Sige, manindog na ta.